manan so sa kaawit. You're broken down and tired. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Mercy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Rise Up. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kinayo sa kababae nga taga-Bakayan, Cebu City. Ang atumatampo, nagdasangan nga Mercy. Mercy, anak. Ready na ka? Maglakaw na ta. Oh, ma. Oh, hain man si Papa ni mo. Nga to na ta? Oh, dali na. Kay malate na ta. Ay, ligara man sa ning traffic, uy. O, lagi. Sige lang. Magdalian ta. Basta muhawa lang ni Ron. Mapakusot ta. Kituka man ko, uy. Mawala ng imong dukaon niya. Inigabot na to dito sa bahay sa imong igagaw na. Dong, papantay! Nay nilabang! Salamat in taon kay ni mata na ka, Mercy. Si Mama o Papa. Ay, sa pagbarog. Ay, na pagbarog. Hain si Mama o Papa. Wala sila, day. Unsa? Dili ko makatuo gawa na si Mama o Papa. Ganun kipiyaan man ko nila. Day, Mercy. Iinom mo na aring tubig, oh. Salamat, tiyo. Dawatan na lang nga wanas mamagpapa ni mo, day. Unsaon nga, ingon ana, magyud ang kinabuhi. Onya ako, tiyo. Magunsa naman lang ko, ani. Asa man ko padong. Wa naman ko'y pamilya. Niya pa man ko. Wa man si ko'y pamilya. Ugosa pa, pag umangkol mantika. Ako'y bahala ni mo, dito ka pasagdan. Tiyo. Tiyo, makapadayon pa ko giskwela. Mao na'y problema kay wa para ba ko'y kwarta para ikapa-eskwela ni mo. Okay ra, tiyo. Nakasabot ra ko. Pero sige lang, mangita lang tagpaagi, ha? Salamat, tiyo. Mercy. Mercy. Nakatuog man day ko. Bangon na bangon. O pangandam kay manglakaw ta. Ha? Asa man ta, tiyo? Basta kay pangandam na lang na gustong magkakita ni mo. Sakto. Guwapa. Nindot og lawas. O labas pa kay ni madam. Bitaw. Na ako'y mga customer nga ganahan og mga bata pagyud. Sige. Ugma dayon. Sugod na kag trabaho nako, day, ha? Trabaho? Unsa ka trabaho, tiyo? Imong ibaligyang imong kaugalingon, iha. Pero, bayaran ka og dako. Unsa? Dili ko, uy. Usay dili ka.
Gusto magkaka nga makahuman og eskwela. Pwes panarbaho aron makakwarta ta. Tiyo, Oh, day. Tanawa. Nay, dako kitang kita kay daghan kay customer kauyon nimo. tiyo, dili na ko. Unsa? Nayabag ka? Huwag ka magtanaw aning kwarta, oo? Ha? Di ka mawili, ani. Dili, tiyo. Dili ko gusto aning trabaho, Bahala ka. Basta kay kinahanglan nga mo padayon ka ning trabaho, sa gusto ni mong sa dili. Tiyo. Jose! Nausa naman ka? Nausa ka diha? Kanina na magan diha CR. Luwas na. Tiyo, nagsuka ko. Unsa? Ay, kung ginang mabdos ka. Uy, di na mahimo, uy. Kinahanglan nga maniguro ta. Magpalita og piti. Oh, sa may nigawas. Duha ka linya, tiyo. Buisit. Nga ano na pamabdos man ka? Kabugo ba ni mo? Tiyo. Di ko musugot nga magguba nga itong pangwalta. Samtang wa pa na mudako ka ng imutian. Padayon og trabaho. Kay ako mo'y mangita og paagi nga makuha ka na bata. Tunsa. Padung na ko ron sa trabahoan. Mama, tabangi ko ninyo. Ganong kipuhat pa din itiyo na ako. Mercy? Oh. Si Sir Martin, ang ako maestro sa una. Naunsa man ka, ha? Nga nung naglaroy-laroy man ka, ngudaning kurasa. Sir, tabangi ko, sir. Maluwi ka. Ha? Tabangan sa unsa? Isultihan ti ka, sir. Pero ipalayo sa ko dinhi, please. Maluwi ka, Sir Martin. Sige, dali. Maayo ra gyud nga dinhi ka gida, kay nagduda gyud ko nga wa ba kay kaon. Unsa man? Nabusog ka? Oh, sir. Salamat kaayo. Karon. Sultihi kog unsay nahitabo nimo. Kasalbahis ko na ng imong uyuan. Mao gani, sir. Guba na gani kayo kung kinabuhi paggawas akong mama o papa. Gisambutan pa gyud niya. Ayaw kabala ka. Dili ika iuli niya. Tinuod ka, sir? Oo. Ako pasabto na nga kung asawa nga nung anhi na kapuyo uban ako. Ug atong pasakahan o kaso kanang imong uyuan. Salamat kayo, sir. Uy, kaluoy ni mo day, uy. Ayaw ka bala ka. Paiskulahon ka na mo. Salamat kaayo ninyo, ma'am. Pero, unya na kung mahuman ka nagpanganak, ha? Oh, ma'am. Imo alam ko ninyong katabang, ma'am, para makabawas ko sa inyong kaayo. Dili na mahitabo. Pait na kaayo ang imong kaagi. Dili na namupunan. Og among isaad nimo nga mausab na ang imong kinabuhi sugod karon. Daghan gid kaayong salamat, ma'am. Mercy, good news. Napriso na ang imong uyuan. Tinuod ka, sir? Salamat sa Ginoo. Unsa man, gusto ka nga muduaw niya sa prisuhan?
Mercy, pasaylo ako. Pasayloon? Demonyo ka! Di na ko muusab. Ako nang isaad ni... Dili na ko mutuo ni mo. Ikaw nalang utang mo'y nahibili na akong pamilya, pero unsay gibuhat ni mo. Mercy. Maong dili na yung kumusalig ni mo. Patay na kaalang na ako. Mercy. Broken down and tired, so we go work it out. Mas maayo pa ang laing tao. Maupay tinud-anay nga mutabang nato sa panahon sa kalisod. We go work it out. O gitinuod gid ni Sir Martin ug sa iyang asawa ang ilang gisaad nako. Nausab gyud tuod ang akong kinabuhi. Og nakabangon nako pagbalik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. And I'll do it 1,000 times again. Mao ka na mga hikalang kaagi ni Mercy nga taga Bakayan, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit kadagalahan, Rise Up. And I'll rise up. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Lenny. Hingkod ang pangidaron ninyo ug may usa ka buok anak. Taga Talisay City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit nga mitakboy sa akong bana human sa bagyong Pino. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Jess! Undang isag haba ng tubig nga misod sa tumbay. Mga unsa ta? Itong tamhuman na niyo eh. Alakaw, lagi ka magbutas diha. Bawang gapo, masudlan na gapo kanina. Bawang nga, ako lagi hubo. Alon sa tulipiwan. Siya, uy. Ay ko kumpiyansa, good. Pasig masakit ka nang giingon nilang sakit gikan sa ihi sa ilaga. Kanang leptospirosis. Ay, sus, kabala ka naman ni mo, ana, nga huwag mo ko samad. Unsa? Hukad na, bi. Ano lang ta magtiwas og sulti samtang mga on. Sulab yan ay magsigil tag-singgit, ay. Ako, di ako silong. Tawasan ng mga lapok. Nga ikaw, nakras taas. Pag-hukad, bi, kay gutom na. Napahaldan, oh. Unsa to mong gingon ganina? Naputol man tong atong panagsulti, God. Ang hay man ito. Katong nabalaka ka nga mataptan ko ang sakit silaga. Oo, kana. Matod ko ay kabalaka. Kaya di mo ko mataptan ang sakita. Kaya huwag ko samad. Ang delikado ko na kanang may samad. Kay adto mo na musod sa mga samad. Bisan na Diyos oy. Hugaw biyan ang lapok nga misod sa tumbay. Nagubog-ubog maganitas tubig nga tagaliog pagbagyo. Karon na noon nga lapok na lang na. Alagahi lagi siya, uy. Ayun lagi, uy. Sinubon ko na itong akong butas. Pero limpihan na ito na ako kay hugam sa kito. Ang problema, sa may akong ilimpyo at turon nga wapang say agas nga itong tubig. Yes. Jesse, naunsa ka? Gilantang ko. Basin sa kakapo rin ako. Kisakit masagid kaya akong lawas ug pagpala ito nga lapok gud. Ay, ipahuway lang sa ninakog sa iyo. Jess. Jess, magtana, uy. Taas ng adlaw, oh. Ako na lang nagdigamo ganihang buntag. Nakaluto na ko. Kaon na. Init para ba kay ka, oh. Pangon na pero makainom ka tampan. Ay, naman di kayo. Hala? Wahagod ang imong mga mata, Jess. Ha?
kay perting puwaha sa mata sa akong bana. Ug perti pa gyud niyang inita. Taas kay niyang hilanat. Mao ang gipa-check up na lang nako sa klinik kay nagtuora pud mi og simple nga flu lang. Unya, Mo kamagin ko mauliin ang akong gibati eh. Bisa may mga tambal akong gitumalin. Uy, Len. Nagsigim no ka diya ang cellphone, uy. nag-search ko anang imong gibati kay nabalak ako. Ano man? Kanay mong gibati ba? Sintomas mo ko na leptospirosis. Unsa? Desway pa-admit na lang ka ta. Admit ba, uy? Flora ganin eh. Trangkaso. Pero wa ka maayos tambal. Maong ayaw pag ginahi sa imong kay dali rabay ako no kay nang mukatap ng kagaw ng sakita. Patuon na lang, good. Sige. Sige. Sugot lang ako pa hospital ko. Awa, gikan si ER, gibalhin na ta din his critical care room. Naunsa di ka dyan si uy. Ay, kung sige kabalaka ka di agad. Okay ra magod ko. Nagsige naman ko. Katarong pa na ako mag-ekstorya ni Moruna. Nabalaka ko sa mamahimong resulta sa imong laboratory test. Basin kun mapasitibo niya ka leptos, me. Okay ra lagi ko. Ako ito kay ako'y nagdaas kong lawas. May kinakatulog na si Jessie. Mugawas ko na ko. Magita ko magkaon na mo din sa ospital. Ay, Doc? Padong di po dun tatamusod? Ato na ibalhin ang inyong pasyente sa ICU. Ha? Hala, nga nang ibutang man sa isiyong ako mahana, Doc? Ang kagaw, miabot na siyang kidney o kinahanglan na siyang i-dialysis. Utsa, kinuo ko. Paspas kayo ang pagkatap sa kagaw. Unang miabot siyang kidney, dayon sa lungs. Gitubo na dayon siya kay nagisod na siya ginhawa. Dayon, naapektahan na ang iyang heart. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, wa may samad ang akong bana nga miubog sa tubig sa baha diyang nagbagyong Tino. Apan nganong nataktan man siya sa sakit nga gikan sa kagaw sa ilaga nga gitawag og leptospirosis. Ikaduhang pangutana, ingon ba day anak kadali mo katap ang maong kagaw? Kay pagka-admit sa kumbana, gikan sa ER, gibalhin man dayon siya sa critical care. Dayon, ICU, kay miabot na sa kidney og lung sa kumbana ang kagaw. Ug karon sa iyang heart. Ikatulong pangutana, gidialysis na ang akong bana. Maluoy na kay kung magtan-aw niya kay magbanhod kuno ang iyang kalawasan sa kasakit o gitubuhan na. Nahadlok na ko. Maulian pa ka siya? Ikaw pa ito katapusan. Dako nagkaayo mi og bill. Ugwa sab mi insurance. Asa kami makaduol nga makatabang sa among bayranan? Kay naguol pa ko sa kahimtang sa kumbana, naguol pa ko sa dako namong bayranan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lenny. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kay padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o riba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga gratitude turns what we have into abundance. Ha? Salamat. Di kay hambog nga mayang laki, ha? Salamat. Kay the more you give thanks, the more pug ka nga na mga blessings nga ihatag sa Ginoo, no? Di kay bright magugkay ko mo ni mo na. So, ay
ang sukdan sa pagka-bright sa tao dili lang intelligence quotient, kundi maayo kang tao kung maayo kang emotional quotient, maayo kang tao kung naa kay financial quotient, ha? Di sa kunog unsa ka maayo nimo musulti, nya way so di mong pitaka, forbidag na bay mutuo nimo. Wag. Maiga ka mo pasumbingay sa mga moral lesson sa kinabuhi. Yan, naglisod kag palit og bugas. Way mutuo nimo eh. Mao na practical side sa kinabuhi, ha? Okay, so ang atong matatampo karanawa si Lini. Minyo di siya, may usa ka anak, taga Talisay City, daghan mo magpadana to mga taga Talisay, no? Mga husayan pamilya des Talisay, mo. Aligarbes, permino dyan na akong i-great ng mga Aligarbes na, among gobernador sa Lions. Sa Lions na ako mag-gobernador, no? Dili ng probinsya. Una-una, matagod sa bay akong buhaton sa kong kinabuhi, musulbro ka kong politika. Ang yate, mga apel ta, kiha sa flash flood scandal kakuyaw na di na ba na madaan natin nagkamatay na to ng mga millions, billions. Wala ba magunsa ka bugat ng tag 1,000 piso bill nga 1 million? Na ay nag-text na ko na, nag-chat na ko na. Ang 1 million nga kwarta nga tag 1,000 piso bill, 1 kilo na siya. 1 kilo. Sa to ba, ang 1 billion, kay 1,000 million man ng 1 billion, 1 ton, 1,000 kilos. Pulbi ng bugata din, ano? 1 billion. Naghana ng kwarta. Ay, pa ko kakita ng 1 billion. Nakakita na kong 1 million pero dili ako. So, mauna ang atong mga moral lesson sa kinabuhi, ha? Naghangkitag bantayan. So, regards mo mga taga-Talisay, nindot na ba kayo mag-litson niya, no? Ug ngadto sa mga taga-Lagtang, sa mga ilang lugar, Lipata day, no? Mga taga-Lipata Talisay. O mga saga San Fernando, kisabot nga akong himamat na sa sangat, si Eric o si Lorna Manugas, ha? Diya sa San Fernando. O mga DOH, TRC, Blue Guard, Tampos, Lubera, Soles, Lopez, Lakyo, Pukong, mga Palyar family diya dool sa Kandabong Argao, no? Jerry Nadila, Brian Nadila, Batayula, Lulong Bantilan, ha? Dapit sa Pardo ning dakbayan sa Sugbo. Ug mga taga Lupa, mga taga Pitos, mga taga Kalindingan, Karkar, Lantaon, San Fernando, Cebu, Embalsado family, Satori, Mabanag, Ginelsa, Maalcosiba family. Musta na si Nina o si Genevieve, ha? Balik mo na rin sa Channel 47 kay pakantahon ta magbalik, ha? May manganta na sila si mga Alcosiba. Okay, so going back to our sender, si Lini, ha? Punto medikal ang problema ni Lini. Sir to, aning kamutan na ako ni Lini, ha? Unang pangutanan ni Lini, wala may samad ang akong bana, nga niubog kong pari-pariha man sa unang adlaw na kong itambagan. Wala may samad ang akong bana, nga niubog sa tubig, sa baha, pagbagyong Tino. Nganong nataplan man siya sa sakit nga gikan sa kagaw sa ilaga, ang gitawag leptospirosis. Ako nang ibalik Lino, pari-pariha man yung problema sa gatong nagpadala nako natong isang adlaw. Kamo man diha namuyo da sa Mananga River, dool maapektado gyud ani kay kita migid ko sa tabos Mananga Urbida, luuya gyud taon. Hasta karon tingdaganang balay gyud nang guba. No? So dili lang imong bana may nakuan, no? Problemahan ani kundi daghang kay mga tao. So ang ato magong panit na ani mga skin pores, no? Bisag way samad mo lusot lang gyapon ning Leptospira bacteria sa atong panit. Bayon ta og pag-ubog sa baha sa tubig nga contaminated sa hugaw, ihi or dugo sa animals, usually ilaga, natay protection, ha, nga butas. O kung lawom gyud kayo, maglikay na lang gyud nga dili ka mahumod sa tubig sa baha para dili makalusot ning Leptospira sa kuan atong panit. Sunod nga pangutana, ingon ba di ay na kadali mo katap ang maong kagaw? Kay pagka-admit sa akong bana gikan sa emergency room, gibalhin na dayon mi sa critical care, dayon ICU. Kay nang hilabot na sa kidney ug lungs sa akong bana, ug karon sa iyang heart. Yes, kay ang kini magong leptospirosis akong balikon sa makausapa kay pare-pareham ning problema sa katong unang nagpadala nako.
sa kini nga akong suliran nga tambag drama, blood infection magani siya. So blood infection. So meaning ang leptospira nga kagaw magda sa pagdaloy sa na binisaya og daloy agas o pagdagan sa dugo sa different vital organs, so sa kidney, sa heart, sa lungs, sa bisag asa, intestine, mada kung dili mahatagan og antibiotic pag patay sa maong kagaw dia dayon, posible nga mulala mo grabe ang problema. So mao na nga kung apektado na ang kidney, di na maka-filter sa mga impurities niya, posible na nga i-submit po mo ni mong next concern, no? Gidialysis na nga kung bana. Mao lagi na ma-dialysis. Maluoy na kaayo kung magtan-aw kay nagbanhod kuno ang iyang kalawasan, sakit ang gitubuan na, nahadlok ng maulian pa ka ni siya. So magbanhod ang mga kalawasan, mulabad ang ulo, mamuwa ang mata, maglisod og ginhawa, magkasukaon, mag-loose bowel movement, mag-ubo-ubo. So mo na mahitabo, no? Kung gidialysis na ng imong bana lini, posible nga na siya kidney failure. Akong klarohon once again, one more time, kining dialysis, dili ni siya tambal. Kundili usan ni siya kapamaagi nga temporaryong i-redirect ang dugo sa usa ka tawo nga guba na ang kidney for whatever reason, ngadto sa usa ka machine nga mo filter sa mga impurities nga unta trabaho ni sa kidney. Ibalik ang gi-filtered na nga dugo ngadto sa lawas sa tawo. Nya after several days kay mukaon mo lagi pod nya di naman ka mo function ng kidney mo na mo balik na pog dialysis mo nang uban katulo kaduha sa semana magpa-dialysis. So balikon nako dili ni siya tambal kun dili temporaryo ni siya nga remedyo sa usa ka tawo nga ang kidney naguba no for whatever reason. Sunod nga pangutana, dako na kaayo mi og bill ug wala sab mi insurance. Asa ka mi muduol nga makatabang sa among bayranan? Kay naguol pa ko sa kahimtang sa akong bana, guol pa ko sa dakong bayranan. So, mag-uol gyud tag natay dakong bayranan, no? So, wa ba kay PhilHealth, ma'am? Kay naamatay Ma'am Lini, wa ba kay PhilHealth, no? Unya, duol mo mga social worker, na sila mga assistant sa malasakit program, tay mga kuan karon, kani mga politiko, may lang nimo yaw-yaw pa sa eleksyon. Nagnanay mga problema ingon ani di na makita. Sayon doolon pero lisod pangitaon. Panahon na sa magkinahanglan tag mga ayuda, So dool mo Department of Social Services kay makatabang na sila. Kanya kung tinuod gyud kang wa nay ikabayad sa dialysis, ato akong hibala na ng dialysis libre man sa PhilHealth. Libre kada ko mga kailang naka-dialysis. Kanya wa man sila bayran. Pangutana ko diya sa asa ninyo Talisay. Yung mayor niya Mayor Gulyas. Girepair mo ni Atty. Eileen Bathan. Di doktor ni Obra. Kay kaila man ni siya. Kami di may kailang Mayor Gulyas. Silang Atty. Eileen Bathan may kaila. So, dalhal lang, name drop lang si Atty. Eileen Bathan nga girepair mi mo. Mayor, bangi may dialysis akong ban na kiwa ni may kabayan. Alright. So, inaw nakasabot ka sa speaker ni mo Lini. Nganto sa libuan, millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa itong programa sa taas kita greeting din sa atong lugar. So until the next time, hasta la vista. Bye-bye!